Mayong buntag mga igsoon, o dalaygon ang Diyos sa walay katapusan, kanilang sab kita niyatak na sa matahong mga kabantagon, nakahimon sab kita sa pagmata o magapadayon kita sa pamalandong sa iya mga pulong din atong pamalandungan igsoon samtang kita nagapabot sa iyang kaluha mga pagbalik din sa kalibutan. Ini sa asahon sa 1 Corinto Kapitulo 15 versikulo 1 1 Corinto 15 versikulo 1 paingon sa 2 paingon sa 3 paingon diri. Mga igsoon, bot kong ipahinundong kaninyo ang mayong balita nga akong giwali kaninyo nga inyo nang nadawat nga nini nga nagbarog kamo karon o nga pinagi nini kamo ginalawas kon inyo kini kuptan pag-ayo gawas kon taphaw ra ang inyong pagtuo. Matod pa ni Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 15 versikulo 1 ngayon, mga igsoon, buot kong ipahinundong kaninyo ang mayong balita nga akong giwali kaninyo nga inyong gipanagdawat nga nini na nagbarog kamo karon o nga pinagi nini kamo ginaluwas kon inyo kining koptan pag-ayo gawas kon taphaw ra ang inyong pagtuo. So kita na nagbarog na sa pagtuo o mado pa ni Pablo koptan nato kini pag-ayo ang atong pagtuo gawas kon mado pa ni Pablo gawas kon taphaw ra ang inyong pagtuo. Why siguro sa may buot pasabot kini gingon nga taphaw igsoon samtang kita nga nangalagad na sa Ginoo napakita yapay mga sekreto sa kalibutan nga atong ipaghimo, no? Ngayon ang balaan kasulatan nga ang paghubog, ang pag-inom sa ilimnon nga makahubog dili kini nato angay nga tilawan bisan pa sa pagtilaw nini dili apan usahay nakita sa pagtuo magtilaw pagyapon kita sa nini nga mga ilimnon nga makahubog kaya mato pa nila nga atong tilawan kay basig ma-ignorante ta nini igsoon atong tilawan kay kini usa lamang kapag paayod sa lawas pero igsoon kini usa ra kini kang lingla sa dautan araw dayag kayo dili dato kini pagtilawan kay mo kini ang taytayan nga kita mahimo gayon nga matintal ni Satanas sapa na kita sa pagtuo pero napakita manugal pa daghan nga mga bisyo sa kalibutan nga ato pang tipig-tipigan, no? Ang pagtuo nga dili taphaw pagbiya gayon sa mga butang nga dili iya sa Dios kundi iya sa kalibutan. Mga butang nga iya sa kalibutan pwede nagtuta nga murag dili kini makadaot sa itong pagtuo pero igsoon kini dako kayo kahimuan nga madaot ang atong pagtuo nga sa Dios kini
usa ka litag nga giritag sa kaaway sa Dios sa mga tao nga nangalagad sa Dios. Ang atong pagpangalagad pinasubay lamang gayon sa kabubuton sa Ginoo. Kundi magapadayon kita nini, kundi kita magpapaling-paling, barug kita sa pagpangalagad hangtod sa iyang pagpaling. Mayong buntag, mga isa.